Good morning, PC Go. O, di ba? Magsugod na ta. So let's just begin this morning of worship and prayer. Lord God, we just thank you, Lord God, for another opportunity, Lord God, to just come into your presence, Lord God, just to worship your name. Lord, we pray, Lord God, that wherever we may be right now, Lord God, whether we are listening live or we are here, the main sanctuary, Lord God, worshiping together, I pray, Lord God, that your presence would just fill the space that we are in, Lord God, and that you would remind us of your goodness, remind us of your grace. Father, I pray, Lord God, for the seats here, Lord God, and may you fill it, Lord God. May you remind your people, Lord God, to come, Lord God, and to worship you. And Lord, I pray that even, Lord, as we begin our worship, that you would just invade this place and that we would just enjoy your presence, enjoy your grace, Lord. And Lord, we even pray for our pastor as he prepares for the sermon today, Lord God. May your presence just go with him, Lord God, and give him wisdom. Lord, salamat, Lord God, for everything that you have done throughout this year and for the years to come, Lord God. All this we ask in Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Good morning, church. Morning. Diba, ana bitaw sa Bible na when one or two are gathered in His presence, He is in the midst of them. So let's just Amen. worship God with all that we are today. Even if nakakadira sa inyong balay, I really encourage you that ayaw lang mo og watch, but join in and let's just worship God freely. Amen? Matagpagdaing kiya sa Diyos, matagpulong pagsimba nga hiniusa. Tanan nga pagdaing iya sa Diyos, maghaleluya sa atong Diyos, himaya haleluya sa atong Diyos. Tanan nga pagdaing iya sa Diyos, Diyos manluluwas, Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga nagaluwas, mao siya, Diyos nga mag-aayo ko, Diyos nga mag-aayo ko, Diyos nga magaluwas, mao siya, matagpagdaig iya sa Diyos, matagpulong pagsimba kahiniusa. Tanan nga pagdaig iya sa Diyos, maghaleluya sa atong Diyos, maya haleluya sa atong Diyos. Tanan nga pagdaig iya sa Diyos, Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayon ko, Diyos nga nagaluwas ko, mao siya, Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayon ko, Diyos nagaluwas, mao siya, matagpagdaig iya sa Diyos, matagpulong pagsimba nga hiniusa. Tanan nga pagdaig
iya sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos. Imaya hallelujah sa atong Diyos. Tanan nga magaing iya sa Diyos. Diyos maluluwas ko, Diyos mag-aayon ko, Diyos nagaluwa, mausya, mausya, mausya. Diyos nagaluwas ko, Diyos mag-aayon ko, Diyos nagaluwa, mausya, matagpag na mausya, matanggang daig iya sa Diyos. Nung pagsimba nga hiniusa, tanan nga bagay iya sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos. Imaya hallelujah sa atong Diyos. Tanan nga bagay iya sa Diyos. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayon ko, Diyos na nagaluwa, mausya, mausya, mausya. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayon ko, Diyos na nagaluwa, mausya, mausya. Matagpagdaig iya sa Diyos, matagpulong pagsimba nga hinios sa tanan nga, pagdaig iya sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos, imaya hallelujah sa atong Diyos. Tanan nga, pagdaig, tanan nga, pagdaig, tanan nga, pagdaig iya sa Diyos. Mayaon ka, Jesus. Nawasan akong kalipay sa dihang imong sukalin sa kinabuhi ko. Piling ko gayon na pungan, ikasugilo ng imong ngalan, lungkot sa tukang kasinatihan. Kapungan ang baha, pinaguro sa hangin. Sa tugma mo, Diyos, ako magpabilin. Magluksong kay Son, mulukso ko, sa tugma mo. Kana ko nakapag, kung sayaw ko, sa tugma mo. Kana ko nakapag, agito, isagit ko, ang ngalan ko. Kana ko nakapag, ayaw ko, ipagaw ko, ang ngalan ko. Kana ko nakapag, Basta akong kalipay sa dihang imong sutayin sa kinabuhi mo. Pilit ko kayo'y tapukan, ikasugilo ng imong ngalan, lugod sa tubang sa tatihan. Kapungan ng baha, pinaguro sa hangin. Tugma mo, Diyos, ako magpabilin. Mulukso ko, sa tugma mo. Kana ko
Nahulog sa pagdahi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Nahulog sa pagdahi ko. Nahulog sa pagdahi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihulog ang pagpaakit sa tulungan mong buhat. Dili ko ihulog ang pagpaakit sa kagawasang napatunan. Kung tusog, ilukso-lukso, o gisayang-sayang sa iyong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwara-wara, o ipakpakpakpak sa kagawang napatunan. Sa iyong presensya, ako may kagawasan. Nahulog sa pagdahi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Nahulog sa pagdahi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Pili ko ihulog ang pagsangyaw sa kanipulungan mong buhay. Pili ko ihulog ang pagpaampis sa kagawasang napatunan. Ang aking puso, ilukso-lukso, o gisayang-sayang sa iyong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwara-wara, o gipakpakpakpak sa kagawasang napatunan. Ang akong puso, ilukso-lukso, o gisayaw-sayaw sa iyong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwara-wara, o gipakpakpakpak sa kagawasang napatunan. Sa iyong presensya, ako may kagawasan. Nahulog sa pagdahi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Nahulog sa pagdahi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihulog ang pagpasanyaw sa kanipulungan mong buhay. Dili ko ihulog ang pagpaapit sa kagawasang napatunan. Ang akong puso, ilukso-lukso, ngunit sayang-sayang sa iyong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwara-wara, o ipapakpakpak sa kagawasang napatunan. Ang akong puso, ilukso-lukso, ngunit isayaw-sayang sa iyong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwara-wara, o ipakpakpakpak sa kagawasang napatunan. Sa iyong presensya, ako may kagawasan. Amen. Maayo atong Ginoong Hesus, maayo atong Ginoo. Ipadaan ta paglaom pamaagi sa atong Ginoong Kristo, no? Thank you, Lord, for coming to the earth and being our Savior, being our salvation, and giving us hope, and giving us a future. And let us be thankful and continue to be thankful as the year is about to end, or in a few days.
So let's continue to draw closer to Him. Let it be our goal to draw near to Him in the coming year and in the years to come. Let's continue to praise and thank Him. Nais ko ang gugma mo, hindi matuka. Kanunay mabago, dili mausap ang katahong sa presensya mo. Kanako nagligo, malaan ka, Diyos sa tanan, kay guni mong ngalan. Daigon ikaw, daigon ikaw, malaan ka, Diyos sa tanan, daigon ko ikaw. Walay suko ang guma mo, hindi matuka. Tunay kabago, dili mausap. Katahong sa presensya mo, kanako nagligo, malaan ka, Diyos sa tanan, daigon imong ngalan. Daigon ikaw, daigon ikaw, malaan ka, Diyos sa tanan, daigon imong ngalan. Daigon ikaw, daigon ikaw, malaan ka, Diyos sa tanan, daigon ko ikaw. Malaan ka, O Asa paigsoon yung mga tingin mo.
tanan, daigon ko ikaw. Maan ka, Diyos sa tanan, daigon ko ikaw. Daigon ko ikaw, Diyos. Dungog ko himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, nga walay katapusan, o Diyos, sawiton ko ang gugma mo. Tungkol ko himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, nga walay katapusan, o Diyos, sawiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, may kumaon sa tanan, takos kang daigunog, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, inatuyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, nga walay katapusan, o Diyos, sawiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, may kumaon sa tanan, tapos kang daigunog, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, inatugyan mo kanino, ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan, tapos kang daigunog, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, kinatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, Diyos. Come on, let's just worship Him in our own words. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan, takos kang daigunog, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, kinatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. O Ginoong Diyos, oh, Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan,
Ginatugyan ko kanimo ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Labing gamanan, labing balaan, labing halamdon, simbahon ka. Labing gamanan, labing balaan, labing halamdon, simbahon ka. Labing gamanan, labing balaan, labing halanggon, simbahon ka. Labing gamanan, labing balaan, labing halanggon, simbahon ka. Simbahon ka. Ikaw ang nabuhay sa langit o yuta. Ikaw ang naghatag kanamo ginhawa. Ikaw ang nagtubos sa among kalapasan. O magabalik pagkuha ka namo. Labing galanan, labing balaan, labing halangdon, simbahon ka. Labing gamanan, labing balaan, labing halangdon, simbahon ka. Labing gamanan, labing balaan, labing halangdon, simbahon ka. Labing gamanan, Diyos. Labing balaan, labing balaan, labing halangdon, simbahon ka. Labing gamhanan, labing balaan, labing halangdon, simbahon ka. Simbahon ka. Simbahon ka. Hallelujah. Salamat kayo Ginoon Diyos. Way lain sama kanimo Ginoo. Ikaw ang labing gamhanan, halangdon sa tanan. Lord, nagpaubos kami diha kanimo Lord. Maluluyon ka. Lord, wala jud kay kausaban. Maayo, mapasayloon, maghinatagon ang tanan na God kabahin nimo maayo ra gyud. Salamat kayo Lord kay ikaw matinuoron sa amo Ginoo. We just honor you and praise you God. Among gidala ang among mga kasing-kasing diha kanimo Ginoong Dios. Amo kang gihatagan og lugar nga molihok sa among taliwana. Gisimba ka namo, gidayeg ka namo, amo kang gipasalamatan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Yes. At agad atong pakpakan
idala diha sa Ginoo ang atong mga kasing-kasing. Maminaw kita sa balang espiritu nga magapadayag kanato. Magpadayag kanato sa iyang kabubuton sa tuig 2021. Okay, nga maandam ang atong kasing-kasing ang atong una-una. Labi sa tanan nga ang atong mga miyembro sa Panimalay maluwas, gamiton kita sa Ginoo aron sa pagsangyaw sa mayong balita o pag-harvest sa pag-ani sa mga alanihon nga mga kalag. Ampo nato nga ipadayag sa Ginoo unsay angay niyang buhaton, unsay angay natong buhaton sa sunod tuig. Napatay mga pipila ka adlaw aron sa pag-prepare sa atong kasing-kasing ug atong hunahuna na kita makaplano o yun sa kabubuton sa Ginoo. Sige, mag-ampot ang tanan. Ginoong Diyos, salamat kaayo sa imong bugtungan ng si Jesus nga imong gihatag kanamo nga among manluluwas. Kami nakabaton og kapasayloan sa among mga kasalanan tungod kay ikaw mo pasayloon nga Dios. Og pinagi kang Jesus imo kami gihatagan og kinabuhi nga dayon. Salamat kayo sa dugo ni Kristo nga nagalimpyo, nagahugas, nagatangtang sa among mga kasaypanan o kasalanan. O karon na niya kami aron magaampo, magaminaw sa imong balang espiritu. Lord, kung unsay imong buhaton karong 2021. Ginoo, among idala among mga kasing-kasing diha kanimo. Ug among mga panabtan ang among huna-huna nga kami makasabot unsay imong buhaton sa year 2021. Ikaw ang Diyos nga nasayod sa katapusan bisan pa sa sinugdanan. Lord, sa wala pa namugna ang tibuok kalibutan, nasayod na ka unsay katapusan Ginoong Diyos. Mao nga kami muduol diha kanimo, Lord, nagapangita sa imong presensya, nagapangita sa imong kabubuton sa year 2021. Sa dili pa mo tapos kini nga tuig, Ginoo nga imong ipadayag kanamo ang angay namong buhaton sa year 2021. Lord, nga among mga plano nga uyon kini sa imong kabubuton, Lord. Ang imong plano alang kanamo maayo ra gyud. So Lord, mao nga kami ni duol diha kanimo Ginoo. Ikaw man ang nagmugna, ikaw ang nagbuhat sa kada usa kanamo. Aduna kay maayong plano sa tagsa namo nga kinabuhi. Og Lord, nga kami magapuyo-uyon sa imong mga plano, O God. Lord, ang kaluwasan nga imong plano sa tibok namin namo nga panimalay. Padayon ka na namo nga gi-claim. Lord, ang matag miyembro sa among panimalay, ang ginikanan, inahan, amahan, bana, asawa, mga anak, bisan pa ang among mga relatives, mga inigugma namo sa kinabuhi o katong nagapuban ka namo sa among panimalay. Father, nga sila maluwas, O God. Gamiton minimo kanila, O God, aron sa pagpakita o pagpadayag sa imong kamaayo, Lord. O Lord, hatagan minimong higayon sa pag-witness diha kanila, Ginoong Diyos. O amo sila makauban sa pagdaig o pagsimba sa tibuok sa tinuod nga Diyos. Yampo na mo, Lord, ang imong kabubuton sa mong nasod. Lord, sa 2021, maayo ang imong plano. Dili lamang alang kanamo kundi sa tibuok namo nga nasod, O God. Ang kalinaw, ang kauswagan, mao gyud ang imong plano sa kada usa kanamo, Lord. Among gidala among kinabuhi diha kanimo, Ginoo Dios. Ang among kasing-kasing nga kami magpadayon sa pagsimba, sa paghalad ug mga pagdayeg ug paghimaya diha kanimo, Ginoo. Lord, salamat kaayo. Salamat kaayo, Ginoo Dios. Bisan panining mga simbahan, ikaw magagiya kanamo, Ginoo. Ang imong balang espiritu imong gihatag sa regalo sa tada usa kanamo, Ginoong Dios. Salamat kayo, Lord. Dinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingon, Amen. Amen. Praise God. Sige. Makalingkod na mo mga kaigsuonan. Amo mong gihangyo nga moari lang diri sa atubangan, unahan lang ta mga kaigsuonan. Daghan kitang mga kaigsuonan nga nagbakasyon karon. Aras sa mga kaprobinsyahan, lisod man mo biyahe karon, no? Pero daghan sa tang mga kaigsuonan nga as a family, i-take time ra gud sila og gawas. Okay?
Nasayod kita sa John 3:16, ang kabubuton sa Ginoo kanato nga mahatagan kita og kinabuhi nga dayon. Okay? Ang atong Ginoong Dios ang pinakamanggihataggon sa tanan. Amen. Amen. Nagahatag siya og mga maayong nga butang, maayong nga mga butang, maayong nga mga plano sa John 3:16. For God so loved the world that He gave. Iyang gihatag ang iyang bugtong usara o bugtong anak na kung kinsa man ang mutuo kaniya, dili malaglag kung dili hatagan o kinabihong dayon. Sa Jeremiah 29:11, nagasulti nga kaybaw ang Ginoo sa iyang plano alang kanato. Ingon ang Ginoong Dios, plano sa pagpauswag sa atong kinabuhi, dili kita laglagon, kundi plano nga hatagan kita og paglaom og kaugmaon. Grabe, maayo ra gyud ang plano sa Ginoo nato. Amen. Unya sa Roma 12:2 nagaingon nga dili na taangay nga mahihaom sa pattern of this world diri sa kalibutan kundi mausab ang atong kinabuhi pinagi sa kausaban sa atong paghunahuna para makakita nato og atong yung makitaan nga ang kabubuton sa Ginoo maayo, kahimutan og perpekto. Tulo lang. It's good, pleasing and perfect. Maayo, kahimutan og perpekto. Unya sa 3 Juan 1:2 gasulti mga kaigsuunan, kiampo na ko nga kamo kanunay nga maayo ang lawas. Good health, unya ang tanan nga magmaayo kanimo. Even as your soul is getting along well. Okay? Mao gyud ni ang kabubuton sa atong Ginoon Dios. Amo nang gilauman, among giampo, atong gituhuan nga kini mahitabo sa kada usa kanato. Ato kining matagamtanan, tagamtaman. Sa atong pag-andam sa year 2021, padayon kita magmatinud-anon. Kung ikaw dili matinud-anon sa pagdala sa ikapulo sa Ginoo ug imong mga halad, nimo na kini ang panahon nga mobalik ta sa Ginoo. Maginulso sa atong mga kasalanan o kita magpadayon nga matinud-anon, magdala sa iya ikapulo og atong mga halad diha sa atong Ginoong Dios. Og ang tanan nga gimahal sa Ginoo moingon og amen. Sige, kuha ang ikapulo sa Ginoo ug ang imong mga halad. Naagihapon tay mga usher nga moanha lang diha sa inyong lingkuranan. Ug akong pahinumduman katong nagtan-aw ka nato sa Facebook Live. Okay? Nga inyo sandadon ay kapulo sa Ginong mga imong mga halad pinaagi sa atong fund transfer. So, i-fund transfer ka na magmatinud-anon kita sa diha sa atong Ginoong Dios. Makampot na mga kaigsuunan. Amahan namong langit nun, salamat kaayo. Maayo ka o tinuod ka sa imong mga saad. Among gidala ang imong mga halad o ang imong mga ikapulo o among mga halad diha kanimo. Dawata kini o Dios kay kinigikan sa among mga kasing-kasing. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. O ang tanan mo ingon o amen, amen.
Anang Ginoo, salamat sa Dios. Guba ko no ang cable, ila ko nung ayuhon kadiyot mga 1 second and 3 days. Inanigid na nga mahuman ng Pasko, maunhan ta sa mga namaskupod nga ilaga. Ilang importante, mahalaga. Amen? Dahil ng Ginoo. Ina sa imong tapad, mayong pinaskuhan. Si Jesus mo ay atong pinaskuhan. Amen? Mahangyo ko sa mga naa sa likod kung mahimo mong balhin sa atubangan dapit para dili kita katag unya mas lami mang good muwali nga ang siya na itaw kaysa ang tao na ay siya. Daigo ng Ginoo. Salamat sa mga naningkamot og sabot nako nga naghinay-hinay sa ilang una-una. Mubalhin ba ko di nga makabati gyud mo sa panginahanglanon nga kung naamoy nakitang bakante bitaw sa inyong atubangan, murag gipabalhin gyud mo sa mas atubangan. Nya naapagi mas atubangan pag dito pagid sa mas atubangan. Dalaygon ang Ginoo, mas tugnaw sa likod. Katong mga namati nato sa Facebook Live, magpabilin kamo kung asa mo naglingkod og palihog ayaw taon, paglakaw-lakaw, panimbaho ng atong ginasudlan, o gusto nato mahimaya ang Dios sa atong taliwa. Hinaot ang Dios makapatalinhog sa inyong mga pag-ampo. Apan kinahanglanon pod nga kita makapatalinhog sa iyang mga pung o sa iyang mga pahimangno alang kanato. Aron ang Dios mahitaas o ang atong kinabuhi, iya pong mahitaas. Amen? Kumusta ang inyong kapaskuhan? Ingon sila, salamat sa Dios, kaya ang mga bata wala pagawsa, dili pa save. Wa kapangayo sa ilang pinaskuhan, sa ilang mga maninoy. Sige lang, online, mudawat ko ng GCash. Grabe ng GCash, no? Nakapisog yun sila rin mga panahon na kay may madali-dali sa mga tao. Mga ruling online, bayad online lang gihapon. Kalusot, ang di lang makalusot ang kaon. Kay mahimo ramang virtual eating. Pero di kalusot ang imong hinatag nga kaon. Karong buntag, atong ianda mga atong kaugalingon sa pagbalhin sa panuigon, 2020 ngadto na sa 21, karon naapatay mga upat ka adlaw aron ta maka-transition. And that means that ato yung hunahunaon unsay atong padulngan. Unsay planos Ginoo, unsay iyang tumong alang kanato. Unsay gusto niyang ipahimangno aron kita makakaplag sa iyang kabubuton ug dili nato masalikway ang iyang plano para kanato. Ingon sila, kung wala kuno kay plano, nagplano kang mupakyas. Okay? If you fail to plan, you plan to fail. Kung wa kuno ka kaplano, then nagplano ka nga wa kay ugma. So angay natong hunahunaon, dili man siguro uban sa ato kasabot og gitawag nga comprehensive planning, long term ug short term nga plan, pero bisan manggani nga ato na lang tawgon nga quarterly plan o kanang matag 3 ka bulan, unsa may angay nga mahitabo sa imong hunahuna nga nasabtan nga kabubuton sa Ginoo nga ipabuhat o gipabuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Pero Pastor Magod, ang akong problema, wa jud ko kasabot, wa pa ko kasinati sa gitawag nga kabubuton sa Ginoo personal para nako. Unsaon man ako pagkabalo nga maugyud kini ang kabubuton sa Ginoo. Una, atong balikan igsuno sa pagbantay sa atong lakang karong bag-ong tuig nga naa kini tanan sa iyang kabubuton. Ambot pasabot, dili ka mulakang sa dapit nga dili iyaha sa Dios. Unsaon man nimo pagkahibalo nga dili iyaha sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios maoy imong giya. Okay? Magpahinumdum ko igsuon, kung dili mo mag-take notes, mo garantiya ko nimo kalimtan gyud nimo. Ingon sila ang pinakahabol nga lapis mas hait ngadto sa pinaka-bright nga
nga alimpatakan. So magsuwat kita igsuon kung wala mo idang papel, gamita ang inyong cellphone dili sa pag-text o Facebook apan para makahinumdum ta sa pulong sa Ginoo. So una sa tanan, pag abot sa iyang kabubuton, ang pulong sa Dios ang pinakabasihanan. Mo ni atong gitawag nga plumb line. Kung nakasabot mo sa pagbuhat sa among balay, dili gyud mawala ang gitawag nga tunton. Ilang pang tunton, sakto ba ang iyang linya, linsahan nila kung sakto ba ang iyang lapad o ang iyang linya para dili ni magliko-liko ang resulta. Kay naay mga panday, sasama sa ubang panday nga ni buhat sa amo sa pagsugod sa taliwala nga nagkaliko-liko gyud ang among matawag nga halublak. Grabe ang repair nga angay nga buhaton tungod kay wa ni gamit og linsa o wa ni gamit og tunton. Ang tunton igsuon og linsa mao nay atong matawag nga pulong sa Ginoo nga giya sa atong trabaho, sa atong pagsubay kung sakto ba ang atong gibuhat. Ang pulong sa Ginoo mao'y tunton aron atong makita kung nahiwi na ba ang atong lakang o nagpabilin ta sa tulid nga dalan. Ikaduha, naatay matawag nga kalinaw sa spirito sa imong kinabuhi. Wala ka na konsensya, walay babag sa imong hunahuna, ang imong mga pag-ampo, dili ingon nga murag mo untol tungod kay ikaw mismo nakabati nga hiusa kini gayud sa Dios. Ikatulo, naatay makita nga ang paglihok sa Ginoo sa mga panghitabo. So una ang pulong sa Ginoo kung nagabutang mo og notes, pulong sa Ginoo. Ikaduha ang Espiritu sa Dios nga pahimangno paagi sa pagtunton sa imo pun nga gibati unya ang mga panghitabo nga gihan-ay sa Dios aron makaadto ka sa dapit nga angay nimong adtuan nga iyang kabubuton. So tulo ka simpleng butang igsuon, una ang pulong, ikaduha espiritu, ikatulo mao ang mga panghitabo nga imong makita kung naabay yawa nagbabag o ang Ginoo ba nag-abli nimo sa mga bag-ong salabutan. Sa atong pagtuki niini igsuon, atong tan-awon ang simple o pinakahingpit nga pamaagi sa paglantaw kung naa ba ka sa kabubuton sa Ginoo. We are going to look into the simplest manner that we can look into the Word and find that we are still walking in the pathway of the Lord. Okay? Atong ablihan ang pulong sa Dios sa Panultihon 3:5-6. Panultihon 3:5-6. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam, hinumdumi siya sa tanan nimong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Salamat sa Dios. Amahan sa langit, salamat kay ikaw ang magduma sa imong pulong, gamiton ko o Dios nga imong alagad ug imong espiritu muhikap sa matag-usang kasing-kasing namo nga ania karon aron makasinati kami sa imong paggiya ug wa mi mataligaman, masalikway nga mandato nagagikan kanimo Ginoo. Mapasalamaton kami nga ania sa imong tiilan makakaton sa pinaka maayong magtutudlo nga among nasabtan. Salamat o Dios nga anaa ka nagmahal aron mutudlok muhikap ka namo aron magpabilin kami nga naghiusa sa imong kabubuton sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og unang pagtulunan ni atong na lamang ning sa in English lang no, I would put it this way. Kung naatay pangutan-on unsaon nato pag-transition sa 2020 to 2021, ang unang panghunahuna sa in English pa, does this make sense? Ang ako bang pagabuhaton sa bag-ong tuig 2021 naa ba ni saktong pangutok? Does this make sense? What am I about to do is logical, reasonable. Is this what we can call saktong panghunahuna?
na kung imong bantayan sa pulong sa Ginoo, usahay mamiskyu nato ang matawag nato nga giya sa Dios. Ingon ng Biblia nga salig kuno kita sa Ginoo sa bugos natong kasing-kasing ug dili lamang kita mo salig sa atong pagsabot apan ato siyang magpailalom ta kaniya ug iyatang tabangan tultulan ta niya sa saktong dalan. But mapasabot ni Haring Solomon nga dili na ta mo gamit sa atong utok nga basta na lang ta Lord ikaw bahala na kumbaga sa baba akong iablihan akong baba na imo gawas nga mga pulong sa Dios. Inana ba ang pasabot sa Ginoo? Of course dili. But mapasabot kung dili ko mosalig sa akong kaugalingon mosalig ko sa Ginoo, but mapasabot dili na ko maggunahuna sayop. Wala ta gitudloan ni Haring Solomon ang isa sa pinaka bright nga nabuhi nga tao sa iyang panahon nga nagtudlo nga ang imong utok imong isirado pag abot na sa kabubuton sa Ginoo. Of course, sabto nato ang kabubuton sa Ginoo kay wala man tatudlo is Ginoo nga kung mutuman na ka sa Dios imong pagno na imong utok o kaha dili nimo na paganahon na imong utok kay bahala na ka Lord. There's always a cognitive requirement. There is always an important part of decision making which is your brain. Ang imong alimpatakan. Si Haring Solomon nagtudlo nga dili mahimo nga dili ta maggunahuna og sakto. Nay usa ka bata nangutana. Nganong ang akong ate gihatagan man nimo ani? Nganong ang akong usa ka kuya gihatagan man ni? Ako wa man ko nimo hatagi. Ingon ang mama, kang imong ate ug kuya nagtuon og ang among sabot sama sa akong sabot nimo. Kung maka first honor ka o ma-honor ka, naa kay reward. Ug ang imong reward, mauna siya, sama sa imong ate o kuya, ikaw wa man ka nagtunag, sige man lang kagdula. So dili ko kahatag og reward nimo. Tubag sa bata, ang anong reward pa man, ganahan man ko ani, hatagin na lang gud ko. And they think, mamao na'y saktong pangutok, nga bisag unsay ilang gustuhon, ilarang makuha. Sa Biblia, igsuon, dili ingana ang pagtudlo sa Ginoo. Kung naa kay makuha, imong kabuton. Kung gusto nimong maabot, imong paningkamutan. Dili ingon nga, okay, ganahan na kagdulaan, sige, imo na. Mura na siya incentivized concept o gitawag nga ganti para sa imong pagpaningkamot. Kay dili magyud sakto mo ingon ka, Lord, kung mahal ko nimo, imo ra kong tagbuon sa tanan akong Panginoon. Why question sa mahal sa Dios, pero gitudloan tas Ginoo, ang taong tapulan mapobre ug ang taong naningkamot madato. So gamito ng utok, dili imo ingon ta nga, Lord, ikaw may nagsulti nga mosalig lagi ko nimo. Lord, salig gyud ko, mga apply kong trabaho, pero ang mga tag-iya sa kumpanya, sultii sila. Sila'y manawag nako para mangadto ko sa ilang kumpanya. Bisag kinsang bata, nga wa pa sa saktong buot, makadungog ana, mingon nga, agoy, asa man niya gibutang iyang utok. Wala sa saktong pangunahuna. So sakto ba? Does this make sense? When you come and ask the Lord for guidance for 2021, you ask the question, does this make sense? Now, nganong angay manatong sabton kung sakto? Tungod kay naay labot ang imong utok sa paggiya sa Ginoo. Naay labot ang imong mga gitawag nga pagkalkula, paghuna-huna, pagbana-bana, paglantaw, kung sakto ba ang dapit naabag yun ang Ginoo anang mga butanga, kung imo ning buhaton o dili ba? Sa pag-untugon na gigamit nga word sa New Testament, ang verb is soproneo. Ang word nga soproneo gigamit sa pag-untugon susama sa paggamit ni Pedro, 1 Peter 4 verse 7 ingon dito sa New American Standard, the end of all things is near. Ang pag-abot sa tumoy-tumoy, ana-ana, o hapit na, ug mao ka na, therefore be alert and of sober mind. Sa NIV, sober mind, sa New American Standard, therefore be alert and of sound judgment. Kanang word nga sound judgment, mao na ang word nga soproneo. It's a compound word. Soproneo, but pasabot, kung imong i-transliterate, ibalhin nimo sa hubad sa in English,
But pasabutan na is to be of sound mind, to be reasonable, to be sensible. So kinahanglan, kung ikaw kuno gusto ka nga mubuhat sa mga awahing mga adlaw, you have to have a sound judgment. You have to have a sound mind. That means reasonable, sensible, unya sakto ang panghunahuna. Kay bao man ta igsuon na ay sakto ug na ay sayop. Kay bao ta na ay dautan ug na ay dili dautan. Muna kung ikaw ang mubuhat og desisyon, imong pangutan-on, sakto ba kini? Kung kay bao ka nga dili sakto, ikaw na po'y angay unta mo desisyon nga dili ni angay buhaton kay dili ni sakto. Sama sa istorya, ni left turn alas 10 sa gabi. Nganong ni left turn? Dako kayo nakabutang, no left turn, nganong ni left turn siya kay gabi naman. Pagliko niya, to ay sitom sa likod sa usa ka poste. Gipara siya. Pagpara siya, sir, boss, kita ka sa nakabutang, no left turn. Kabalo ba ka nga, delikado na imong gibuhat? Ngun siya, sir, kabalo man ko, sir, pero gabi na magod, sir. Unya, ang tinuod, sir, no, adyo ko kita nimo, kita pa ko nimo, sir, mo respeta, gyud ko nimo. Naagog kas katungdanan, sir, hindi gyud ko muliko, sir. Pero wa magko ka nagpakita, sir, so niliko na lamang gyud ko. Sala pa taon sa sitom. Now, ang puntos, naa kay saktong pangunahuna, wa gamita. Karon kung nibuhat ka sa sayop, i-blame pa nimo ang naa sa sakto. Munang, kung malambigit kas kasalanan, ang Ginoo dili na muhatag nimo kagawasan. Kay ikaw may nipili sa imong pagkalambigit sa kasaypanan. So, sakto ba? But pasabot, atong gamito ng gitawag nga sensitido common. Kung man ang sensitido common? Common sense. Usahay karon no, ang common sense, uncommon na. Dili na siya normal. Ambot nga no, imong pangutan ng bata, pagbuntag, mamahaw, usa ka magduwa. Pero pag-abot, pagmatas buntag, diretso duwa, hantod na na gabi. Namahaw na ka. Ha? Namahaw na ba ka? Ha? Ang buhaton, mukuha og pan o gamay nga biscuit, samtang gadula, sige lang. Nikaw na ka? Ha? Ha? Nawala na bitaw ang sakto. Naanan nato, na ay mas tiguwang nato, muaminta, mubless ta nila. Karon nag-abot na sa nag-atbangay na. Ningnanan ang taon ng tiguwang. Ingon siya, naon sa imong kamot. Bilag kay bahugod sa iyang buhaton, gibuhat ang dili sakto. Ingon sa atong gigamit nga pulong soproneo, sound mind, sensible, reasonable, maugid na ang gigamit sa Biblia. Ingon sa Tito 1:8, Titus 1 verse 8, ang gigamit niya nga word literally is the word sound mind. Gigamit po na sa Titus 2 verse 12. Titus 2 verse 12, ang word gigamit to live sensibly. Again, soproneo, sound mind. Gigamit po na sa 2 Timothy 1:7, sa Amplified Version, 2 Timothy 1:7, ingon dito, God did not give us a spirit of fear or of timidity, but of power and of love and calm and then well-balanced mind. So sa Amplified, gi-amplify ang word nga soproneo, unya gisulti ito, sakto nga pangutok, balansyado nga panghunahuna. But pasabot, dili lamang kita ingon nga namati sa giya sa Ginoo, apan atong gigamit ang atong utok, pagsabot pag-ayo sa iyang kabubuton, nga dili ta nibuhat nga wa tay alamag sa atong gibuhat. The Lord is giving us instruction. When you transition for 2021, imong balikan ang nangagi. Unsa may mga sayop, saktong pangutok. Unsa may angay nimong usbon, saktong pangutok. O pag ngadto sa 2021, saktong pangutok. What are you intending to do? How are you going to change the future of your life if 2020 has not been as good? For example, daghang kumplano nga nilayout sa akong plano, nga wa nahitabo ang among sa kapastoran, sa simbahan, sa personal, tungod sa COVID, which is not only mine, probably the rest of the world, had the world literally changed.
Now, how do we navigate? How do we journey? How do we face the reality of the changing world? Is God changing His position? Of course not. Ang Ginoo ba mag-usab sa iyang mga plano? Wag yun. Pero sa tanang kausaban, nagpabiling matinud-anon ang Ginoo ug sa tanang babag sa yawa naa ang Dios muhatag kanato og giya aron atong atubang ang mga hagit sa babag nga gihatag sa yawa. So igsuon, atong gamiton ang atong gitawag nga sulod sa atong bagol-bagol. May buntag. Mo siguro na ganahan ni Isya. Nagsugod na siya, di pa magsugod, nag-pre. Sa ito, pre-residency. Napa siya quarantine karon, balik siya sa DRMC, ganahan mag siya dito. Pero anyway, kaning atong bagol-bagol ba? Dili man na siya ingon nga bagol lang, naanay sod. Usahay ba, manuktok pa ang Ginoo? Hello? Naitaw? Naglisod ka, wa kay kwarta, pero imong gibuhat na to. How can you change the condition of your life? Na kay problema sa imong relasyon, pero unsay imong gibuhat para tarungon ang imong relasyon. Sakto man ko, sayop man siya. Kay bao ka nga wa nay kapaingnan, pero ngano nagpabiling ka anang dapita. Gamita in town ang imong alimpatakan. Lisod-lisod ang kinabuhi. Tinuod man ang lisod ang kinabuhi. Gisulti naman sa Biblia, on this earth you will have tribulation. On this time you will have tribulation, but I be of good cheer, for I have overcome the world. Naapoy saan ng Ginoo sa kadaugan. Gamiton nato igsuon ang atong alimpatakan. Ug tanang naggamit pa sa alimpatakan, masulti og. Hay, salamat sa Dios. Anaa pa. Usahay naatano pero natug. Munang di gihapon nato mabati ang giyas Ginoo kay maunhan man ta sa atong mga lain-laing giunahuna. Naay panahon sa pagunahuna sa Dios, naay pagunahuna sa panahon nga angay kang matubang sa butang, pero atong ibaylo-baylo. Sa panahon nga matubang kas problema, nagduwa kag Facebook. Sa panahon nga imo untang tan-awon ni mga butanga, lahi imong gibuhat. You know, we are literally making our condition worse because we are not being sensible. Wala na nato gamita ang saktong pagpangutok. Kaning atong alimpatakan igsuon, mao ni gamiton sa saktong pangunahuna. Mao ni gamiton aron dili ta magpabilin nga way gibuhat. Mao ni ang gamiton para naatay mabungahon nga kaugmaon. Dili lang magpabilin nga ngano wa man kay gibuhat? Sa imong plano. Wa kay kwarta. Wa. O sa imong gibuhat. Wa. Munang pagtaliko sa imong kasturya. Wa. Dagang mahitabo, dagang buhaton. Kakita kag basura, wa nimo punitan. Kita ka na hugason, wa nimo hugasi. Karon na puno nag-uk-uk. Kung sa imong huna-huna, balin ko ning balaya, kay hugaw ning balay. Nganong nahugaw man ang balay? Tungod ba nasukok? Tungod kay naay tao sa sulod nga way utok. Mahimbuntag. Simple lang, no? Ganahan ka magbakasyon. Kung magbakasyon ka, tanawon ba nimo ang lugar nga imong adtuan o basta ingon sila gwapo dito. Nya na kay access sa Google, na kay access sa mga aparato nga imong makita ang dapit. Di ba kamo tanaw? Tanaw gyud ka. Mangutana ba ka pila? Kaya ba sa imong budget? O basta na lang kamo abot dito nya pag abot dito fully booked di ay. Unya ang mga sakyanan one way ra kay puno. So na nimo ron. Matug mo ilawom sa tulay. Dito ang imong bakasyon. Nya pag abot dito quarantine pagkag 14 days, imong bakasyon one day ra. Kung asa gibutang. Motong usa ka igsoon ingon siya paso dili mi mang lakaw kay nga naman pag-abot sa among adtuan i-quarantine magyud mi, requirement pan sa ila.
Nya usa pila man mo kada bakasyon nami 2 weeks pero mahurot las quarantine. Magbakasyon mis isolation. Saktong pangunaw na igsuon. We cannot just take things lightly and act as if okay ratanan kay naay Ginoong moamuma nako. Naay Ginoong mamuma pero gihatagan tag utok para gamiton para hiusatahan ay tas Ginoo. And everyone said, now, unsa may role di ay sa Ginoo pastor kung mao man day nakita lang day gapo mo nahuna kabalo ka igsuon dili tanang imong maunawaan imong masabtan. Ang mga butang nga dili nimo mabuhat, ang Dios may mobuhat, pero ang sa butang nga imong buhaton di na buhaton sa Ginoo. Kitahay, buntag ingon ng Ginoo, hatagan ka niyang kusog. Usa igi-provide sa Ginoo pagkaon, naay pagkaon. Moingon pa ba Ginoo, anak? Kuwas kutsara. Ikuha sa kanon. Butang igsudan, ihungit. Sultian pa ba ta? Di, ang uban galing sa ato, anay ampo-ampo, hab-hab diretso. Pagkahuman og kaon, usa pa mingon nga, gracias. Wa man lang pasalamat sa Ginoo. And really, we wonder why our lives is in this array. And we are amused by the idea, ingon mahal ko ni Lord, nganong wala man ko atiman na, nganong wa man ko amumaa, kay wa man ka naguna-huna. Ina imong tapad, kaniod to. Wa naminaw, ina siya, kaniad to. Amen? Sa Acts 12, for the sake of the notes, Acts 12, 5-19, mo na yung istorya nga si Pedro gipriso siya tungod sa nagwalit siya sa pulong sa Ginoo. Pero sa pagkagabi, sa iyang pagkapriso, nagdaig sila sa Ginoo, ang anghel ni Tungha. Unya, gipagawa sila, giblihan ng prisuhan, gipagawa sila, gawas, giagni-agi sila sa mga gwardya, wa kabantay ang mga gwardya, kaya anghel may nagpagawas nila. Pag abot nga nakagawas na sila sa prisuhan, wala na ang gwardya, gibiyaan na sila sa anghel. Nabay instruction ang anghel, wala. Kay baon na sila ang nilang buhaton. Wala sila niingon nga, oy, gawas lagi ta. They know what the Lord wanted them to do. Muna nga, kung naatas Ginoo igsuon, dili mahimo nga muratag, sorry for the lack of better term, no, buang. Saktong angay buhaton, kabalukas buhaton, wa nimo buhata. And you simply are doing it because you're not using what the Bible says you ought to be using. Tinuod mo salig tas Ginoo nga siya ang mulihok sa butang nga dili na nato kaya. Pero ang butang nga atong trabaho, responsibilidad ug atong tulubagon ato pud na. So ang dili nimo kaya, Ginoo ang mulihok. Ang angay nimong buhaton imo pud na. Pero dili mahimo nga ang imong buhaton isalig na lang pud nimo sa Ginoo. Lord, gigutom ko. Padadi kog uwak sama ni Elisha. O kaha kang Elijah, padadi kog balo, Lord. Kung naapas Dolphy, magdatog newspaper, muhapak si mong ulo. Oy, trabaho diya, unsa mangitag uwak o mangitag balo. Baliki imong tapad. Kaniadto to. Now, I do understand that human reasoning, ang tawhanong pangutok o pangunahuna, dili na siya perpekto. Prone to atong matawag nga weakness or atong matawag nga fallibility or dali siya masayop or pwede gyud siyang masayop. Mas usahay gani, mas daghang sayop kaysa sakto. Now, not because your mind is wrong, but because of how you were taught. Kung giunsa ka pagpatubo, pagpadako sa imong environment. Naay mga sugo usahay ang Ginoo nga dili nato masabtan sa sinugdanan. Pero kung kabalo ka nga sugo na sa Ginoo, bisag unreasonable, dili siya logical, bisag dili pa nato matawag nga sakto ang paghuna-huna, paghanay,
bisag dili di pa na nimo masabtan, pero klaro nga gikan sa Dios, that's when your faith and trusting in the Lord comes in. Maupa nga musulod ang plano sa Ginoo nga imong masabtan. Now, for example, kang Abraham. Remember si Abraham? Katong nahimong GMD this year. Kita ko, Loriben. Global Marketing Director. Yes, oh yes. Now, would a person just achieve a certain level of that success because the Lord loves that person? Yeah, the Lord loves that person, but he didn't or she didn't arrive on that degree because, of the love of God alone. She has done her part in making it the direction of God clear. Kang Abraham, giingnan siya sa Ginoo, Abraham, I want you to leave your father, your country, your mother, and your relatives. Biyae. Now, for Abraham, it was unreasonable, but for some reason, he knew it was supernatural. He knew he cannot deny what God was telling him to do. Dili gyud siya kasalikway sa iyang nadungog sa pulong sa Dios. And if we make decision, kung mubuhat tag desisyon, according to the principles of the Lord. For example, kaning bitawng naa kay mga transaction sa customs, unya dili nimo makuha ang imong transaction kung dili ka muhatag og pahalipay, kung dili ka muhatag og usa diha. Ingon sila, you would never have anything from custom, or if you will ever get it, it will take you forever. Usa nimo makuha ang imong kargamento. Well, I hope that is changing now, but even if the case nga mao kana, if you follow the principle the Lord says, kay ingon sila, ay nako, kung ganang ka mo trabaho sa gobyerno, kinahanglan naagyog kay padakinas, naagyog kay pahalipay, naagyog kay SOP. Tinuod, kalibutano na siya nga konsepto, ug posibleng maoro gyud paagi sa ila, and nag-ampo gyud ta nga mahunong na nga inana nga butang. Pero kung nagtudlong Ginoo nimo, kabalog yung kasi mong kasing-kasingon ng Dios nga ayaw para mahimo kang kahayag aning mga dapita, then you make decisions. Would you think God will fail you? I don't think so. Daghanatang nadungog nga pagpamatuod, taliwala sa imong pagpamuhat sa kabubuton sa Dios. Ang tanan ni buhat sa wa makalipay sa Ginoo, gipalipay ang tao, they think they have won their ball game, but not in a long term. Ang Ginoo maoy mo hanay sa tanang butang, pero dili mahimo nga murag wala kay participation in obeying and fulfilling the Word of God. So, tanang sensitido kumon, all common sense must be subjected to the scrutiny of the Word of God. Manang nagsugod ta, ang pulong sa Ginoo ang basihan, ang iyang spirito, paagis mga pag-ampo o ikatulo ang mga panghitabo nga gihanay sa Dios. Balikan gyud nato ang pulong sa Ginoo. Kung naa kay nakita nga sakto ba ni Lord, tanawa, hiusa ba na sa pulong sa Dios? Ang imong pagabuhaton, anaa ba sa iyang kabubuton o nisupak na ka ngadto sa pulong sa Ginoo? So ang unang pangutana nga gusto natong balikan, mao ang pangutana nga naabay saktong pangutok ang angay nimong buhaton. As you transition for 2021, sa imong pagbalhin sa bag-ong tuig, naggamit ba ka sa imong hunahuna? Unsaon nimo laktod sa imong mga kasaypanan ug pagbiya sa mga angay biyaan ug pagngadto sa dapit kung asa ka mahimong mas mabungahon. Ang mo decide ana igsuon dili ang Ginoo, ikaw nga gigiyahan sa pulong sa Ginoo. And 2021 will be brighter in spite of the COVID-19 or the new strain of the virus. The Lord is never intimidated. Wala gyud nakuyawan ang Ginoo. Wala ingon na Ginoo, hala, naibagong COVID. Dili maratol ang Ginoo kay naay nahitabo. Before it all happened, God knew. Maugali na ang revelation ng pagpadayag sa Dios. Giklaro sa waing mga hadlaw ang mga tao, na ay kahadlok ang mga tao, na ay pagigugma sa ilang kaugalingon, pagpangita sa ilang kalipay, apan gisalikway ang kabubuton sa Ginoo. And you cannot deny the fact that these predictions or prophecies is now being fulfilled.
Nya pastor magpabakuna bagyog ka pastor. Naa na puntaan nga pangutana. Ang tubag? Of course. Nya masiksik-sik ka na pastor, na kay mark of the beast. Atong balikan ang atong theology. Usa mo mailhan ang gitawag natong 666 or antichrist. Mahitabo usa ang rapture. Pre-tribulation ang gitudlo sa Biblia. Sa 1 Thessalonians 5:9 ingon didto, for the people of God, they are not appointed to wrath. Daghan kaayong scripture nga nagpamatuod nga usa maila-ila ang gitawag nga antichrist. Pag ila-ila sa iya, sa 7 ka tuig nga siya muhari, di na pa magsugod ang gitawag natong world domination. Subot pa sabot, anything that can happen before the presentation of the antichrist, gikuha na ang mga magtotoo. So kung nagpabakuna ka o whatever, wala na tay labot sa manghitabo sa sumulunod. Kaya nga naman, naa naman tas gingarian sa langit anang panahon na. Amen? Ya pastor, kung masayip na kanya, mabilin ta. Tanaw ni mo, pasagtan tas Ginoo. Dilipot. Ing na imong tapat, klaro ang Biblia igsoon. Amen? So, ikaduha, atong pangutano ng atong kugalingon. Una, atong usay gipangutana, does this make sense? Ikaduha, kung mubalin natin sa bagong tubig at tuig. Not only what you're about to do makes sense. Number 2, maubani ang angay nakong buhaton. Maubani ang angay nakong buhaton. Is this what I ought to do? You see, lahi-lahi taog gasa. Lahi-lahi taog abilidad. Lahi-lahi taog pamaagi. Giunsa ta pagtubo sa Ginoo. Ang uban sa ato nagtubog merkado sama nako. Ang uban nagtubo sa gitawag natong palasyo, ang uban nagtubo sa iyang mamagpapa, ang uban giyatagan og tubig. Salamat sa Ginoo. Commercial brought to you by. So atong sabton, kung mungadto ta sa bag-ong tuig, unsa may ipabuhat sa Ginoo nimo? What are the things that you know you ought to be doing? Now, again atong klaruhon, ang pinakagiya pulong sa Dios. Unya, tungod kay lahi-lahi taog gigikanan, lahi-lahi taog exposure, experiences, kumbaga, na ay maayo nga tao tungod sa iyang training. Napoy ubang tao maayo tungod sa ilang kaugalingong training. Pero wa sila na train sama sa usa. Pero lahi-lahi po sila og output. Pero kung pareho siguro sila og training, ang usa gyud mulahi gyud tungod kay naa siya ay pinasahi nga gasa. Now, when we talk about what you ought to do, it talks about your personal understanding of the call of God over your life. Unsa may tawag sa Ginoo nimo? Kung doktor ka, unsang klaseng doktor? Kung doktor, pasaylo at sa among kapastoran, usahay ikaulaw nako usahay kay nauso ning among kuanron na ay mga grupo nga gipasundayag nila ang ilang pagkadoktor. Ni atin og 30 minutes nga conference o 3 hours nga conference, paggawas nila doktor na sila. Doctor of Humanity, Doctor of Theology, 3 hours. Walay dissertation, walay thesis, nothing, just attended. Of course, gibayran nila. Uban na apoy gitawag nga di sila ganahang tawgon nga dili obispo, kinahanglan bishop gid sila. Well, you know, makita man sa nato na sa Bible nga naay po nga bishop. Pero naay nahitabo one time ang usa sa bishop sa Cebu nakaistorya sa usa ka sa bishop sa Lapu-Lapu, daka man bishop des Lapu-Lapu. Ingon tong usa ka bishop sa imurag interfaith, ingon siya nga, "Oy, pastor o bishop, pila ka lungsod o simbahan ang under sa imong function, sa imong jurisdiction?" Yan na timing kaning igsuon nato, ang iyang membro 18. Usara ka simbahan. 18 years nagpioneer lang gihapon. Anyway,
ang puntos, nitubag siya nga, mga kuan, mga 18. O nagisulting simbahan o tao. Unya, balik siya, ikaw na bishop kuan, pila man na imo, ang akong diocese, inani mo na. Pila man na kibuk katawhan ang under nimo. Wa na siya, giusab na lang niyang istorya. Now, kasi nagstorya anak nako, katong usapod ka tao nga nagsiging lingiw-lingiw sa nauna ni Ron. Makataw-an na noon tas katawhan kay puro ingnana, nangitag titulo pero way agi. Ang pangutana, unsa bagyoy imong tawag? Now whether you have a calling of this, a calling of that, or a title of this or a title of that, are you in sync? Naa ba ka nagiusa sa tawag sa Dios sa angay nimong pagabuhaton? Irregardless of the title. There was a time I even said to one person, Pasod, maglisod man kong tawag ni mong bishop, ko nga Brad ka ng bishop, ayaw na lagi ni apil-apil, importante, mahalaga. Tawag ko pastor, Brad, Noel, Igso, o gusto ka, i-Muslim, okay na ko. Importante, nagkasinabta na ita. Kaya naamog yung mga konpasor nga inaning nana. Sige lang, inana, ila po na. Pero kita, ayaw gini-apil. Kung may mo galing, uli na ako ng kanang titula para lang mahunong ng inana nga pagbati. I inserted this because sometimes, instead of us focusing on accomplishment, on what needed to be done, we are sidetracked to the idea of title. We are sidetracked to the idea of having this name. Usaon man na nimo nga di makapakaon nimo, dili mo hatag nimo og sakto nga kaugmaon, pero naa kay ngan. Ingon pa sa Dr. Howard Brown, ingon siya nga, you have so many titles, you have so many degrees that you now look like a thermometer. Pero way agi. So, what am I driving at this point? When you talk about ought to do, muni ang atong gitawag nga morals nimo. Unsa may mga butang nga gikarga sa Ginoo nga angay nimo gayud nga pagabuhaton. Now, ang akong morals may not be the same. Like for example, si Pastor Rashoni one time tuon siya sa Amerika, kuyugan siya sa nagkalain-laing gitawag nga third world countries. Sa Africa, usa niya ka classmate, nasuko niya pag-ayo. I mean, as in, sukua. Kay ngano? Kay iyang giampuan ang ilang profesor nga naay balatian, naay cancer. Iyang giampuan, giaawhag pa niya ang tibuok nga klase, let us pray for our professor. So siya yung galid, kaya siya may nakasabot sa pulong sa Ginoo nga angay niya, ni batim niya angay ampuan. So giampuan, pero pag human sa pag-ampo, pagtalikod sa profesor, gidakdakan gyud siya sa Afrikano. Who are you? How dare you to pray for a man? You're just a lady, you're just a woman, you have no right to pray. The culture that they grew up with, ang babae, wala kay katungod. Ang iyang naandan sa iyang pagkakristohanon, na classmate niya sa training, nagunahuna nga ang babae, second class, second rate, copycat. Nakuratan in town sa Pastor Rashoni, naunsa ka? Ipakita sa Biblia. Basa dayon katong gisulti ni Apostol Pablo nga, ladies or women should be silent in the church. Balikan bitaw niya kay gitun-an man na niya kay mao lagi ng problema sa mga di mutuo nga ministro nga gamiton sa Ginoo nga nakasinina. Pero napoy uban nakakarsunis mo balhin og sinina, pero lahi na pud na nga subject. Pero ang puntos, tungod sa imong kultura, lahi ka og pananawon. Pero tungod sa imong pananawon, gamiton pud na sa Ginoo nga mao nay imong baruganan sa mga butang nga imong nakaplagan. Roma 2:14-15, I'll read it in English. Romans 2:14-15. Indeed, when the Gentiles who do not have the law do by nature things required by the law, they are a law for themselves. Even though they do not have the law, they show that the requirements of the law are written on their hearts. Their consciences are also bearing witness,
and their thoughts sometimes accusing them, and at other times even defending them. So kani nga bersikulo sa Romans 2:14-15 nagpakita nga bisan ang mga hentil nga dili sama sa mga Hudyo nga naay gituman nga moralidad nga sa ilang pagbati balaod sa ilang kasing-kasing, susama nga gidawat ka na sa Ginoo tungod niya na gipanalanginan pud sila sa Dios. Put pasabot gamiton sa Ginoo ang atong moralidad. How do you know, Pastor, that is my moral? Well, you have a conscience very strong on a certain field. For example, no, nagtubo ka sa imong mamagpapa, nagsulti nga ayaw gayud og bayot-bayot, ayaw gyud og tumboy-tumboy. Kitahay lang, no? You know, we're not condemning them, but it's a moral position. So anyway, nagtubo ka ana. Kunya kalit na lang naa kay na classmate na himo nimong close friend nga inana. Naa kay babag sa imong kasing-kasing unsaon man ninako. And when you have that, that means the Lord can use you not to put the person down, but to give light on why you have that position, or to probably educate others. Ang uban pod lahi pod ang ilang edukasyon. Pero ang puntos mao that the morals you carry are going to be used by the Lord that is consistent with the Word of God. 1 Timothy 4:1 and 2. 1 Timothy 4:1 and 2, the Spirit clearly says that in later times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Such teaching come through the hypocritical liars whose consciences have been seared as with hot iron. Na ako no'y mga konsensya nga murag nabugto na ang epekto sa usa ka tawo tungod kay sa pagpakasala nga ilang pagpili. So there will come a time that what you used to believe, nga tuo ka nga ang magtiayon o ang pakighilawas para lang sa magtiayon, pero tungod kay sige kang kakita nga gibungkag na, sige kang kakita nga gi-violate na, niabot sa time nga sa imo nahitabo na po tungod kay ang imong konsyensya na gusbak na po, nawala na ang kalig-on ana nga panghunahuna. Kung sige natong hikalimtan, sige natong isalikway ang mga baruganan gisulti pulong sa Dios, moabot ang panahon dili na pud na nimo barugan. If you keep on ignoring what God has taught you, if you keep ignoring what God has laid in the scripture, one day you will go against the very word of God. Muna nga imong konsensya dili na pud ka barug para nimo, pero unta mao na imong moralidad. 1 Corinthians 8:12. 1 Corinthians 8:12. When you sin against them in this way and wound their weak conscience, you sin against Christ. Kung ikaw mismo nagusbak na ang imong moral aspect o ang imong konsensya, di na kamatayog, unya imo pang gi-influensyan ang laing tao nga buburog sa imong baruganan, then ingon ng Biblia, ikaw pod makasala sa Ginoo tungod sa imong paningkamot nga ang tao mubuhat sa kasalanan. And it all only started, you used to believe it, but now you seem not to believe it anymore because you keep ignoring every time the Lord would remind you of this or would remind you of that. Manang gikinahanglanon ko digsoon, nga dili nato isalikway ang butang nga gilagdaan na sa Ginoo nimo. Now, unsa may labot ani sa akong pagngadto sa bagong tuig, Pastor? You see, if you have allowed these things to keep running in your life and you keep ignoring what God has taught you, it will keep on affecting your position today and even your position next year. Karon nga nung gipahimangnuan ta sino para inyong makorek, para makabuhat mo glakang nga matarong. Wala man ni kondenar ang Ginoo, pero ang pagtudlo niya para mausab ang sayop, ug ang sayop dili magpabiling sayop apan makurihian. You should never feel being condemned. That is never the intention. Whenever you read the Bible and you feel like giigo kas Ginoo, it's not to put you away or put you down. It's simply to correct or get your attention so that you can make decision on how to go about this thing. For example, no, ang imong weakness sa 2020, ang imong pagka-emotionate. Emotional, passionate. Dali kay ka. Madani sa imong gibati. Bation na galing ka, wa na'y saktog sayop. Ang imo ng feeling. Di ko ganahan. Bisag kabaw kang sayop imong gibati. Basta di ko ganahan.
Nya, tungod kay nakabuhat na ka, nakasulti na ka, nakalihok na ka, nadungog, nakita sa tanan, nakita na rin mo after a certain time, nga sayop yun ay ka, karon ulaw-ulon na po yung problema, saan ako pagbawi, saan ako pag... So if that is the case that you have had in 2020, it's about time that, brother, asa si brother, Brad, palihog, patya na lang ning usa ka aircon, kay gipantugnaw na mi. Ha, apil day ko. Pakipatay na lang ang aircon, kanina lang aircon na ang patya. In that way, dili sila tugnawon ug makatipid tas kuryente. Man. Praise God. Kanilang mga bagag panit mao'y makalahutay. Dili bagag naong ha, panit ray baga. Now, unsaon nato pag ngadto sa bag-ong tuig nga naay kausaban? Mugamag yung kag desisyon. There's just nothing I can say that can change your tomorrow if we don't make decisions today. Ang imong kahimtang karon resulta sa imong gibuhat nga desisyon gahapon or in the times past. Could be weeks, months, or years. Pero kung di nakaganahan sa imong kahimtang karon, mubuhat kag desisyon aron mausab ang imong ugma. Pero if you keep on, kanang gitawag nato sa Pilipinas, bitaw nga, manya na habits, sa Bisaya pa, unya na habits. Unya na lang, unya na lang, unya na lang. O nang di ka ka-graduate. Nga naman, sige lang unya. Anong di ka maminyo? Naay nang uyab, unya na lang. Nakurinta na gugkanak. Paano na siguro, oy? Di pa ko andam, pastor. Nakaroon sa may andam, utsinta. Nay usa, 14 na katuig naguyab. Ingko na, makasala na gid mo anak. Posible gali, nakasala na mo sa Ginoo. Sa kadugay ninyong panaguyab. Ya, pastor, di pa man mi ready. Nangutan ako, pila edad ni mo? I'm 31. Kaning laki, 33. Di pa mo ready? O pa pamiipon, pastor? O paminaw, tanan ha, kadunga pa namin nyo. Kung gusto mong maminyo, ganahan mong magminyo. Pero ang rason na mo'y kwarta, pag nakitrabaho, nakahuman na ka, ayaw gunahuna kay wow. Kung estudyante pa ka, puyo diha. Pero kung naanak ka sa Pangidaron, nakahuman na ka sa imong obligasyon, and you need to settle down. Moni, nakayuyab. Dugay na nga panahon. Sa ibuhaton, pastor. Butangig pizza. Dili, May 8 ha? Ayaw, May 8. Kay, Bisaya na, May 8. May 8 happen. Butangin ni mong pizza, og tuig. Uban na ay pizza, pero way tuig. Munang, maminyo ko, December 2030. Di ginamit tabo. Kabalo ka igsoon, katong mga naiuyab, nga gana magbinyo, pero di magbinyo, kay way kwarta. Simple ra ang problema ninyo. Pagtuo. Ang pagtuok, uyugan na sa gitawag nga pizza. Okay no? Kitahay, karon, uyab na mo 14 years, gana na magminyo, pero may kwarta, butangig pizza. O, karong June, magminyo na may pastor. Okay, good. So, sa inyong buhaton, between now and June, aron maminyo mo. Mag-ipon mo, asog di. Ang tanang income sa babae, iipon. Ang inyang gastuon, ikaw ang mo gasto, mo support. Para maanad siya nga ikaw tig-support. Kunya, ang iyang income, i-save. O kaha, 50-50 sa inyong income, i-save. Para maminyo gid mo. Pero kung wa magud may pizza, di gid mo decide nga mag-save ya pa may pizza. Pero na nag-pizza, halapit na tumiyo, wa patay na ipon. Usan nito bag, pastor, wa gid mi kay ipon pastor, mo nang nag-ipon na lang mi. Na, unsa naman taon? May pang kaslon mo na ako, wa mo'y kwarta kaysa mag-ipon mo. Kung nag-ipon mo, amo ikasal sa opisina lang, way bayad. Ako pa'y mo pakaon, Angel's Burger, paranduhan mo na mo'y makaon. Okay? Ako na siging gi-promote. Hasta Minute Burger. Kung di mo ka nag-Angels, Minute Burger. Sa Minute Burger, mo nagnasa li Hungarian sausage. Alhalang-halang.
Butangan ni mog mayonnaise, fights na. Mura na pug kag nikaon og fine dining. Too much fine. So, ang puntos igsuon nga kung imong giunahunaan nga naa kay angay buhaton pero wa nimo buhata, nya para nimo ang imong buhaton, you make up your mind. You make a decision. So, unsa may imong desisyon? Kung sayo ba, ayaw na ipadayon. Ingutong sa, Lord, hikapan ng bayhana, mausap iyang una-una para nako. Lord, change her heart. Ngadto na po, naninguha. Wag po siya tagda sa babae. Lord, please change her heart. Nakapito na, Lord, please change her heart. Hantod namin niyo ang babae. Wag po siya. Ngadto siya sa Ginoo, Lord, change her. At least, tarong ka. Pastor, sakto ba na mo ampo? Kung naanay uyab, kung wa pa namin nyo, naa pa na chance, oy. Alain na. Oh, kapila naman ta nakakita man nag-uyab, nagbuwag, di ba? Wa na'y naningog. Wa ta kay bao, pero kung nagminyo na, sala na mo ampo pa ka. Amen. Mayang buntag. So, atong una-unaon og tarong. Unsa may angay nakong buhaton? What am I supposed to do? What I ought to do? Mura bitaw, kita ka sa butang mulabang sa dalan. Nagkuyog mo. Mungutana ka, ako pa siyang tabangan? O mutan-aw ra ko niya? O ka, nakaslikod. Liko. Bang! Ingutang naman, liko. There are things in life you don't have to think because you know you ought to do. Tabagan ba na ako akong mamagpapa? Ngano mang di? Mayong buntag. Kaya itudlo man sa pastor nga dili, hatagan ng, ako nagtudlo ana, pero nagtudlo ko nga dili ninyo obligasyon mo tabang sa inyong ginikanan. Ang ginikanan ay obligasyon nga tabangan mo. Pero kung naapoy mong basahon sa Biblia, nagsulti dito, angay mong musukli sa ilang kaayo ninyo. Sukli na, dili na obligasyon. Mayong buntag. Ya, pastor, ako mama, kaingon man nga, o ikaw nakagraduate ka sa usa, ang nakagraduate mo, eskwela sa ikaduha, ang ikaduha graduate mo, ato man ang tradisyon. Naaba na sa Bible, wa na isuon. Responsibilidad sa ginikanan ang magpa-eskwela sa mga anak. Dili ang anak sa iyang kaugaling ug igsuon unless patay na ang ilang ginikanan. O kaha invalido, dili na kaya. Ug tanang nakasabot mosulti og. So ayaw ninyo pasagdi ang inyong konsensya nga dili na mo bati. But pasabot kung gisultian ka nga angay na nimong buhaton, mo nay usa sa imong mga usbonon karong 2021 usba igsuon pagbuhat og desisyon aron ka na mahitabo og dili na magpabilin ang sayop. James 4:17. Ingon sa James 4:17 igsuon, sa mga taong nahibalo sa unsay nga angay nga buhaton apan wa nila buhata makasa sa Ginoo o nakasa sa Dios. So when you know what you needed to do and you ought to be doing it deep within your heart, then you ought to do it. Make that decision. Kung imong tan-aw sa iyo pang imong gibuhat, then stop it. Begin the change so that your future will be blessed of the Lord. Yung ka, well, pastor, wa man ko nag-usap sa akong gibuhat, panalanginan mangyapo ko sa Ginoo. You don't know what you're saying. If you really are following the Lord, you could have done so much more. Kung gisuwid lang nimo ang pagpamuhat sa mga nag-alagad sa Ginoo kaniadto, mas dako paunta ka og agi kumpara sa agi nimo karon. Sometimes the devil can put an idea on their mind that, you're fine, don't need to change, just keep on doing what you're doing. You are doing okay. And on our mind, we think, sakto na ni. But in the scripture, no, it's not sakto. Kinahanglan litro. Amen. Akong example sa lain no nga what you ought to do. For example, giinang kas Ginoo nga pangayog pagpasaylo.
Di na mo isulti sa Ginoo, Lord, is it your will for me to ask for forgiveness? Kay bawag yung kang nakasaka, pangayo na lagpasaylo, diritsuan na lang yun. Kay bawag kang nakapangawat ka, o nakuha ni mo ang iyang kwarta wa sa kabalo, mga 1 million raman noon. Kunya, imong tanaw, dito niya mahibawan, kay dagaman siyang million, so dito niya makita. Karon gisulti ang kas Ginoo, sulti siya nga imong nagasto, nya imong iuli na, kay ni income na. You don't have to ask God for what you needed to do. If you know what is right and the Lord already cleared the will of God, then you don't need to pray about it. You just need to go and do it. And everyone said. Remember, no, sa Matthew 25, remember yung the parable of the talent? One got how many talents? 5, the other received 2. No, nadawat ba? 5, 2, and 1. Ang 5 nahimong 10, ang 2 nahimong, ang 1, 1. Ang atong nakatunan dito, it's all about the message and the communication of God to be faithful. When you say the word faithful, but pasabot productive, but pasabot mabungahon, but masabot na akay buhaton. Namugi ba nang ingon nga, wa man gisultis Ginoo, well done, good and productive servant. Ingon tong usa. Ingon sa Bible, well done, good and faithful servant. Di man ka kinahanglan productive basta faithful ra ka. Basta balik. Ang Biblia nagtudlo, ang 5 na himong Gs, ang 2 na himong 4, ang usa nagpabiling usa. Ang gitawag nato nga productivity, makadouble ka sa imong gi-expect sa taon nimo. If your boss expected you to earn 1 million, then you have to produce 2 million. If your boss or your company expect that you produce a quota of 4 million, then produce 8 million. That's faithfulness. That's what the Bible says, that well done, good and faithful servant. You cannot be called faithful if you are not able to double. And everyone said. So, pangita mo sa iyang kabubuton o pagbuhat sa iyang kabubuton, kayang iyang kabubuton, dadon jud kas pagkamatinud-anon, ug nagbuot pasabot nga kinahanglang mabungahon ka. Pero katong usa nga 1, wa man nawala ang 1 pastor, giuli ra man niya. Where is, as is ra man ay nahitabo. Nalipay ba ang Ginoo? Ang tawag sa Dios kaniya nga gi-maintain lang, wa nagproductive, nga supposedly faithful kay wa nawala. Ang tawag sa Dios kaniya, wicked, lazy servant. Dautan nga alagad, tapulan nga alagad, ug dauta gunahuna sa iyang agalon. Attitudes mo gunita na nigsuon. Kung gusto ka ang bagong tuig pinasahi nga puno sa panalangin sa Ginoo, sugod pa lang sa January, February ug Marso, buhatan na dayon ang mga kausaban. Unya markahi gyud na di na ninako buhaton, ako ning buhaton, kani ipadayon, kani di ipadayon. Unsa ang mga nga ipadayon, angay mga dili na ipadayon, unya angay nimong usbon ug dili angay nga mausab. So that you identify how you can move forward. Di man gud mahitabo igsuno nga sakto sa pangutok nga mungadto kas bagong tuig nga way murag way wa lang. What are you going to do? La lang. What do you mean la lang? Di ka mag-usab? Kung nadto kay basa-basag Bible, siguro panahon na magbasa na kag Bible para magiyahan ka. Siguro pag simba na nimo sunod, mag-notes na ka. Amen, amen. Akong gipanood sa ko asawa, pastor. May gipangutanan ni mong asawa, wara bag yun. Napuiban, gamito ng envelope, dito mag-notes. Kapila may nakakuha mga envelope, puno og notes. Pero pag guman sa simba, biyaan na po ng envelope. O yung tagibinlan ninyo manag-opering, malingaw po tagamay. This suwat-suwatar na taon ninyo niya, malapay naman na, di naman na magamit. Gipa-imprinta ko na nato para sa atong stewardship. Ing naimong tapad, mag-usab na ka. Palihog lang igsuon mo, usab na ang atong tuig, gikinahanglanon na nato nga makaplagan ang kausaban, pero naapa kay upat ka adlaw. Buy a planner, use a planner, look at your planner, because on the 31st, December 31, New Year's Eve, atong ampuan ang inyong mga plano. Kaingon man sa Ginoo, di ba?
nga atong itugyan ang atong mga plano diha sa Dios ug ang Dios may muhatag og iyang panalangin. So, I'd like you to begin considering writing your plans, and we will pray for those plans on December 31, 6 in the evening, ang atong panimbahon. Alas 6 sa gabi, dili alas 6:30, dili alas 7, alas 6 sa gabi, ang atong panimbahon para sa pagsalubong sa bag-ong tuig. So write down your plans. Nya naamoy mga prayer requests. Isulat pud na ninyo tanan para pag human sa tuig, makita ninyo unsa nay gitubag, unsa nay wala pa matubag. And you be amazed, no? Most of those who have given, for example, no, ako nadawat nga testimony sa usa ka tawo, ingon siya nga, grabe pastor, lisod man taruno, pero wa ko kalimot, nag first fruit jud ko atong February, katong atong first fruit celebration. Naigo gid ang pandemya, pero grabe ang Ginoo pastor, na-sustain gid ang among banay. Naago ko'y nakita nga pinasahi nga panalangin sa Ginoo. Saan man guna sa Dios igsoon mo nang naay gisulti ang Ginoo nga mga pamaagi aron ta mapanalanginan, dili na para kuhaan ta. Gitudlo nas Ginoo para ta panalanginan. Anything the Lord has taught us in the scripture is never to take anything from us, because there's nothing really we can give to God that will God make himself happy with things. Ang makalipay sa iya ang atong kasing-kasing nga nagmatinud-anon, matinumanon, ug naay pagbati sa iyang kabubuton. When we do that, then you will find the Lord's hand, the Lord's heaven will open for you. Ug di na nimo makita pinasahi ang pagbati ug makaplagan sa taong nagmatinumanon sa Ginoo. And all of the people of God say, Amahan sa langit, sa among pagpangandam karong bagong tuig, miduol kami karon kanimo, tabangi kami. Sa mga igsuon nga naay usbon, tabangi sila o Dios nga ilang mabuhat ang angayan nilang buhaton. Gamito ng ilang alimpatakan, sumala sa imong pulong, hagamito na mo ang imong pulong, among giya, among tuntun, aron dili kami Ginong Dios masalaag, o dili kami madala sa mga sayop o kasaypanan sa ubang tao. Mapasalamaton kami ng imong pulong, ligdong, ligon, o klaro nga iyaha, kanimo nga nagdala, alang kanamo, ug maayong ugma. Tabangi kami o Dios nga among mga nakatunan karon taknaa, maandam kami sa taliabot nga bagong tuig, that we will prepare ourselves for 2021, and we are not going to go back to the same old life that is wrong decision that has been made. We will learn from the past. Makakaton gud mi sa mga kasaypanan aron dili mabalik ang mga sayop ug makabuhat mi sa mga angay namong buhaton. Amahan sa langit, salamat sa imong kabubuton, maayo ka nga Dios, and you're the one that has been leading us, ug salamat sa imong pulong karong adlaw. Ang among bagong tuig magmabulahan, magmabungahon, kay ikaw man ang magagiya kanamo. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginoo. Salamat sa imo Ginoong Dios. We give you praise. We give you thanks. Amen. So December kanusa ang atong New Year's Eve service? 31 alas 6. Dad-a ang inyong mga planner. Ato ng ampuan, ato ng i-anoint with oil, that God will give you wisdom on how to journey with 2021. Nga bisan pa nga naay mga babag sa yawa, ang kadaugan magpabilin sa Ginoo. Amen. Okay. Dili na to nakalimtan, December 31, karon ng Huwebes, mga kaigsuunan. Dadon ang inyong mga plano, ato kining ampuan, although ang mga plano sa Ginoo, or magginimatuman, pero mangayo kita giya sa paggama sa plano, mangayo ta giya pinaagi sa balang Espiritu. Amen. Manindog tang tanan, mag-ampo ta. Itaas ninyo yung mga kamot. Yang nga dito sa langit, Lord, ang imong mga katawhan nakadungog, gitudluan, unsaon nga sila makabatunog kausaban sa pag-andam sa tuig 2021. Ginoo, panalangini sila sa ilang pagawas, sa ilang pagsulod, sa ilang panimalay, panalangini sila. Sa ilang pagtulog, panalangini sila. Sa ilang pagmata, panalangini sila, Ginoo. Sa ilang pagpanarbaho, panalangini sila, Ginoo.
Bisan asa sila mo adto Lord, panalangini ang imong mga katawan. Ang imong presensya, magauban kanila Ginoo. Himoa sila nga kahayag, ug mga asin, ug dawa, ug gamita sila aron sa pagsangyaw sa imong maayong balita. Kinakong giampo sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan mo ingonog. Amen. Amen. God bless you all. See you this Thursday. Kamusad nga naa sa Facebook. God bless you. See you karong Huwebes. Can we have music, please?